Usam na yung nga naong mura mag-birisan to. Yung pambiyaan mo sa mga yan. Matay pre. Paita mga babae ron pre, di kasaligan. Masa anong pre? Kiusam ka? Sus. Kung sweldo pre, ako ihatag pantanan siya. Sus. Gihurot pang 5 pesos din sa kong bulsa, gihurot din ko ha. Murang di lang ko kasaligan ng mga babae kay. Paita pre, gibiyaan ra gyapon ta. Sus, pagkaluoy ng mga taon pre. Kipiyaan ka? Sa mga bayhana, nagkibidog bagol? Sa pa may kipangitas babae si mo pre, naana ni mo tanan, kwarta. Ambot lang kang imuha pre, dako baka mo siguro gibiyaan ka. Di sige nun ipanghambog ako pre, pero kaning aqua mura sa ginugtukog. Aqua mura sa ginugtukog. Sus, Mariusep ni mo pre. Sa biya di ka biyaan, pero tukog, may pagkigwa gilok pa. Ikaw pre, asap sa na yung munaw. Ibiyaan sa uyo mo babay? Sus, wag ko swerte mga bahay pre. Ano man? Kuan, pinta ka po kung panguyaban. Wagin sugot. Sus, kanungin mo, sipita ka bo? Mura magagsis sa kuragi. Ano sa kay gipangita ng mga bayhana, dako naman takot niyo kuha. Dako naman takot niyo kuha. Iya, gamay mo dako. Ano bang ilis mo pre? Aw, mo okay sa pre. Ilis me. Matay, parehar gimianin tulo pre. Human yang makuha akong lawas. Pasakita rin sa ko. Tertira sa kita pre, kalooy gid nimo. Porte gid ang sakita. Sus, pagkaluoy, kita rin yung mga pre. Wala kipaw. Kana mga babae patuyo ko rin na ako sa kumpad. Kini akong motor. At nalagay sakay babae ni pre. Di lang magsagatos ka mo babae kita sakay na kami. Nilngigan mo pre. Kana imong naong di katuhan oy. Adi ko kato nang naong nga pre, magtulisan mo kay na, tuog angkas pilag mo babae. Giga naman po di mo god. Di gibim to na pre oy. Bitaw pre. Di lang gid ingon tulisan pre. Kawatan pagiging naong nga oh. Si, ay mo pag-ana pre. Mo kita nga artista akong kining naw nga. Kagsari makit Andres Pilipinas. Oh, artista kay kato pre, kay ginyos man to. Ay kato nang logos lagi ko ano? Tiguang, senior citizen pagad. Tagabiya kabilidad ko nimo. Sus pre, kamo bugo gid ninyo. Tanang babae tilawan gina ninyo. Mabata matiguang. Nadyan lambi. Nadyan lambi. Kanus apa man mo tilaw pre? Nya nag mga matay mo. Sa may mukha ninyo to misteryo. Di ko to na tilawan mo mga tao butski. Di ka puro na hayop. Bitaw pre. Joker to pre ay. Kipaobe mo na masero ko kabalabal. Ipasakere na ko dili pud dili to na kuya. Tumo ba? Kung gagmay ginyog utok ko eh. Ana ba kay para madali atong istorya. Bitaw pre kay tan-aw na kon mo pre. Motor may gwapo pre. Day, asman ka? Kalimini! Ay, naawa kong make up ba? Naawa daan na yun kay kasi nga maibog na tudira ang makachiks ka. Aw, makabinata to day. Kwa. Okay man kay gwapo kayo to naman. Ano day? Parihatag breeze day. Tanawa akong mga mata rin. Laki ra jud suday. Kita mo? Nakadto day. Basta makakubit na gwapo. Basta ako atong nakapay ha. Uy, sa imo, ako to day. Ay basta kiss kong siya may makaunya. Ay, tan-awon lang. Sige man itong ginugan. Tara na. Mga pre. Ayaw na muna mga babae. Daday. Padaan ng mga babae pre. Baho ka na. Matay si chit-chit pang mga bayhana. Muram nagkatunguyan mo ko sa una nga. Gihurot ang akong 5 pesos. Da? O tambang nyo pre, biyain na yung mga babae. Kay maro ka na. Kumoy mo mabdos. Sila i-congratulate. Di, dapat kita may nagkapamabdos. Kita di i-congratulate. Ang atuwa ang taong mo na congratulations. Biya na bitaw may pre. Sila man naginilaw. Ilugan ka. Yung ka, gibiyaan ka. Hi boys. Pagpila mo, Day? 150 o pangkape? 150.
Sige na.